Oh, hello, Mads. Gibulagan ko sa kong uyab. O gani. Pati tibuok barangay gani diri dili jud katuo. Giduulan gyud ko sa kong silingan gapon yung pa niya. Ka-perfect na nimo, walay tats na. Gwapa na sa imong tanan. Murag hipon. Naku unsay murag hipon? Mura di idog hapon. Kay color di gatas kay kag pamanit. Nya maulagi nga ako maugay yung gibiyaan gyapon. Amo kiingon niya kung magkadayon daw may dili daw bagay sa akong pangalan kung idugtong iyang apelyido. Kay wa ba iyang apelyido? Nya akong pangalan Bea. Bea wa. Mura daw pangalan sa dautan. Nya kay akong gikatingalan kay ang iyang gipulis ako Julia ang pangalan. Isumpay daw ang pangalan nga Julia sa apelyido. Julia wa. Di ba murag parehas lang gyapon pangalan sa dautan. Di jud pug kumutuoy sa kana lang nga rason. Jud na ako naapa jud laing rason. Di kay kagahapon nagtaya man kog loto nya. Pagko man yapit ba udra sa tindahan kay nagpalit kog napkin. Dra gud sari-sari store nya daghan kay mga lalaki. Mao to gikuan ako sa tindero nya. Kailangan ba na ako sukaton ang napkin mao to akong gipataod sa katong tindero nga gwapohon. Okay para mabalaan po na ako kung unsay bagay sa ako with wings or without. Yan ingon man tong lalaki nga gwapo niya. Mas bagay sa imo ang with wings, ma'am. Aron makalupad ka, aron makapangayo kag dugo dito sa laing. To naabot na lang po dinon ko Red Cross ug pangayo. O gani. Mao siguro jud tong rason. Bulagan ko niya. Pero di jud, halos tanan pari-parihan ng lalaki. Kabalo ba ka sa kuha, di jud ko basta-basta musugot. Okay, namalit kong daghang ero aron walay magsigig pamisita sa balay. O gani. Ang nakasakit lang pud sa kuha ba, bilang ako, babae, kay nakuha na pud baya niya. Dili, akong bitaka ba, nakuha niya. Mao gani niya. Gagapon gani, imbis bali 100 akong itaya atong last to. Bali J's na lang. Unsa? Hala, ni gawas akong number, 69. Hala, daog, day ko kagabi Hala, pati akong resibo na dito sa pitaka. Kadi lang kay ako adyo tong kwaon.